Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga taga makilala o Kinapawan City sa Cotabato Province. Say maayong buntag! Maayong buntag sab Jill, kumustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Talacogon ug La Paz sa Agusan del Sur Province. Karong buntaga mga kapuso, dungan natong saluduhan ug sayron ang istorya ni Police Brigadier General Rolando Anduyan, ang Regional Director sa Police Regional Office 10, kinsa usasab sa giilang Marawi hero. Tuod man say nilampos gayud ang atong mga otoridad no nga mapildi ang mga terorista atong panahona. Samtang say battle sab sa panglawas ang giagian kaniadto niining akong makahinabi unya taod-taod ug gikaluy-an nilampos sab siya ang breast cancer survivor nga si Raquel Alinsub. Atong kakuhaan og inspirasyon ang iyang istorya. Samtang sa Bistok, makachika na Attorney Resi ang kapuso actress nga usasab sa cast sa GMA Drama Anthology nga I Can See You, Truly, Madly, Deadly. Si kapusong Joanna Marie Tan. Aron mas mahimong bibo ang atong morning bonding, sugdan nato ang matag buntag pinaagi sa At Home with GMA Regional TV Dance Challenge. Kiay na mga kapuso, kauban ang kambal nga sila Yoyoy ug Yiyi Manzo. Gahot kung gahot juda, choreography pa lang sa kambal, pak na. That's the energy karong buntaga mga kapuso. Makigalaw-galaw na sa pinakabagong dance challenge. Mamahimong solo, mag-BFF, mag-real life partners, magbarkada o magkabanay. Apan, kinahanglan ni observe gihapon ang social distancing aron lingaw na, safe pa. Mga kapuso, aron makita sab sa tibuok Mindanao ang inyong At Home with GMA Regional TV Dance Challenge video. I-post lamang kini sa inyong social media account. Ug ayaw kalimti ang pagbutang sa caption ug hashtag At Home with GMA Regional TV Dance Challenge ug hashtag GMA Regional TV. Feel better at home ug sayo na mga kapuso. Mga kapuso, usa sa pinakadako nga giyera nga nahitabo sa kasaysayan sa Pilipinas ang Marawi Siege. Ubay-ubay man sa mga otoridad ang gisakripisyo ang ilang kinabuhi sa pakigiyera. Nagmalampuson ang tropa sa gobyerno nga mahurot ang mga terorista. Busa karong buntaga, atong sayron ang kasinatian ug istorya sa kabayanihan ni Police Brigadier General Rolando Anduyan, usa sa mga giilang Marawi hero, kinsa kasamtangang Regional Director sa Police Regional Office 10. Police Brigadier General Anduyan, sir, mayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, sir? Mayong buntag po, Cheryl, no? O sa tanan nga mga kapuso nato, mayong buntag sa tanan. Maayo atong kahintan karon dire bisig natay pandemic nga galikay-likay ta gamay. Sir, niadtong nahitabo ang Marawi Siege way back 2017. Asa ba ka nakadestino ato og paunsa ka na apil sa grupong nakigera batok sa mga terorista? Katong panahon na, way back May 2017, ako na-assign sa
ARMM bilang isang Deputy Regional Director for Operations. Katong pagkahitabo dito, kalit-kalit yung ito kay during that time, among Regional Director is kauban ni Presidente, tuwa sila sa Russia. So pag buto atong itabo, murag first na mo impression kay kana magong lugar permanente man na ay mga samok-samok niya, murag kung buto na naon sa tuwa, murag normal siya nga nagahitabo. Pero na-alarm nami kay daghan naman ga report yang among mga pulis dito, ug kato mga kaila to nga sundalo nga sige na magpag-text. So kato wala di gasugo sa mo nagkuha mig initiative namo nga mag-reinforce mi sa atong lugar. So mato na hitabo nga kami nag-move mi, nag-coordinate po ko sa army dito nga during that time sa 6th Division na ang ilang chief sa ilang operations nga akong underclass board, ako silang gitawagan kung naa ba mo'y tropa nga mag-reinforce. Kung naa, muuban na lang sa ako kay muadto ko at mo-reinforce sa tropa nga medyo galisod na during that time sa Marawi. Sir, atong tungura gibati sa baka og kahadlok og kabalaka? Part of the job no sa amo nga we should help labi na kato mga civilian nga gipangsundog na to mga balay. So kung sa kahadlok kami normal na sa amo na ay kahadlok, but we have to always control kanang among kahadlok. Kaya kung mahadlok ta, di na takalihok, di na takatrabaho tarong. Sir, usa sa mga achievements sa inyong grupo sa Marawi Siege kay ang pag-neutralize ninyo sa kapin 900 ka mga local terrorist groups, pag-rescue sa sobra libo ka mga hostages. Unsa ang nahimong pamaagi sa kalampusan ninyo, sir? Number one is katong uban bitaw gatuo sila nga kini is more on the religion na side. But to tell everyone, ako kay tabang katong among mga tropa nga mga Muslim. Na sila jud labi na tong mga pulis nga og sundalo nga na taga Marawi jud. Sila makikita nimo nga although makita nimo nga warrior sila, but deep inside mga peace-loving people sila. Sila mo nakabalo sa terrain, sila nakakaila kinsa to mga kontra, sila dako kato sila katabang. Pag-rescue sa mga katong naipit nga gihimong hostage nga naa sila contacts o katong mga lugar nga gipanggunitan sa mga kontra na swito kay sila. Isa po na nga ka-factor. Another is kanang mga civilians food. Mga civilians nga naa dito na peace-loving people gyapon. Kasi sila dyan itabang sa mo, tanang nga information, ilan dyan ang gihatag. Na kami nga naa sa gobyerno, kami dyan mulang puson. Diwa dyan sila ni pabor ng mga ISIS nga ang una-huna puro mga violente. Di malikayan, sir, no, nga aduna gayud mga dautan nga panghitabo sama sa masamaran o mamatyan mo og kauban sa gera. Pero sir, paunsa nimo kini gihandle og labi na sa imong tropa? Sa mo kami being kanang sa among trabaho itaw nga combat operations. Sa training pa lang, we are quite aware nga nadyo may tabo nga inana. Ang hardest part sa ako bilang ako may pinaka-commander sa Tibok PNP, ang pinaka-hardest part is how to inform katong family sa katong imong kauban nga na disgrasya. Mao na pinaka-hardest yun sa tanan. Kami siguro imong emotions namo murag bato na nga pagka na disgrasya murag di mo makita sa among mga naong ba. Pero pag inform ng pamilya makita nimo kanang officers nga immediate officer na makita nimo nga muhilak jud. Mao na pinaka-hardest sa mo nga saong pag-inform sa pamilya. Lastly, sir, unsa ang imuhang makita nga the best quality sa atong kapulisan ug kasundaluhan nga miresulta gayod sa pag-liberate sa Marawi? Number one is disiplina, no? Nga makuha na mo na sa training. Number two is kanang cooperation, being kanang dili ka maginambog, always humble ka na always cooperate, you move as a team. O kana pong mo na sa mo sa internal nga tawag na mong interoperability.
Daghang kayong salamat Police Brigadier General Anduyan sa imuhang oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV. Sir, saludo mi sa imuha ug sa tanang law enforcers. Naghampong salamat, Cyril. Salamat kayo sa inyong tabang pod atong panahon na. Chillax lang mga kapuso kay mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, Ania na si Attorney Resi Rizada alang sa Biztalk. Resi! Dagang salamat, Arjo! Maayong buntag mga kapuso ug welcome to Biztalk kadong buntaga atong kumustahon ang kapuso actress walay lain kundi si kapusong Joanna Maritan. Maayong buntag, Joanna, and welcome sa At Home with GMA Regional TV. How are you doing? Hi, maayong buntag po sa inyong lahat. Okay naman. Thankfully, safe lahat kami dito, yes. Paano naman na-challenge ng pandemic ang iyong parenting skills? And of course, I think your daughter Bria is also turning 3 years old this year, tama ba? Turning 3 na siya sa December 20. Before, kapag may kailangan siya, pupunta lang kami sa grocery. Ngayon, kailangan lahat online. Iintayin mo. With time naman, thankfully, okay naman lahat. Saka siya, okay din siya. Hindi naman namin kailangan pumunta sa pedya niya. Of all the things naman na nangyari sa iyo ngayong quarantine, what has been the best part naman, Joanna? Best part? Siguro yung best part talagang, ito kasi yung age ni Briella ngayon. Ito yung sobrang kulit. Sobrang lahat curious, lahat napapansin niya. At least mas tutok ako sa kanya. Ever since naman talaga, hindi kami nagyaya simula nung lumabas siya. Pero ngayon, mas tutok ako sa kanya. Tsaka nakakatawa kasi yung daddy niya, dahil support nag-work, everyday umaalis pa rin ng bahay. Kaya naiiwan siya sa akin talaga. Sobrang clingy. As in, sobrang clingy. Kulang na lang pati sa loob ng CR, sumama siya sa akin. Pero sobrang sarap din naman kasi sa feeling. Kapag sinabi niya sa'yo na, Mommy, I love you. Super love. May ganun pa, di ba? Very sweet! Sobrang sweet, nakakatawa. Sobrang clingy nga lang na minsan. Parang, kailangan ko na ng peace. Kailangan ko na ng katahimikan. Pero, pag bigla ka namang initian, wala na. Yun siguro yung best part na sobrang, yung bonding namin dalawa, sobrang kaming close ngayon. And of course, ito usapang career naman tayo, Joanna. You've worked with some of the best or veteran actors and actresses in the industry. Ano yung mga natutunan mo naman sa mga senior actors while working with them in Kapuso series and other shows naman? Mga natutunan ko sa kanila, always be professional talaga. At saka, si Mama lagi niya din sinasabi sa akin na kahit gano'ng kaliit, gano'ng kalaki yung role mo, kailangan bibigay mo yung best mo. Mensahe mo naman, message of hope and inspiration to all our Kapuso, Joanna. Sana be safe. Mag-ingat po tayong lahat, lalo na ngayon pandemic. Kung di natin kailangan lumabas, huwag na tayong lumabas. Sana rin po, eto na lang ang gawin yung entertainment, ang gawing pampalipas ng oras sa bahay, ang manood ng mga Kapuso shows. At panoorin at abangan niyo po ang I Can See You na inihahandog namin sa inyo. Sobrang excited kami para makita nyo. Thank you very much, Joanna. Yes. Salamat. We wish you more success. Salamat. And that was Kapusong Joanna Maritan. Share lang mga kapuso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, kakuhaan nato og inspirasyon ang istorya sa usa ka breast cancer survivor kung paunsa niya nalampasan ang maong kondisyon kaniadto. Ato makauban si Raquel Alinsum. Ma'am Raquel, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Maayong buntag sa tanan taga Mindanao. Okay pa, Sir Argil. Good to hear that, Ma'am Raquel. Ma'am, kanusa ug paunsa ka na-diagnose nga dunay breast cancer kaniadto? 2010 na ako nakapanagamay ka in bukol. Like, wala siya munggos. Bisa sa mga ako. And then, nagpa-check dayon ko sa akong doctor. Ipainom ko niya og antibiotic. Tapos nawala siya. But 2011, mga first month sa 2011,
nakapil ko og kanang cramps and sakit kayo ang akong back ug akong left arm. So I thought kanang wala lang siya, so nagapahilot ko. So kung mahilot siya, mawala man. But then nag-progress ang iyahang pain. Tapos dili na ako magpagunit sa akong anak sa akong left arm kay painful na gid siya, masin imo lang siyang ikapon gamay. So mo itong gi-advise ko to have biopsy kay naanay bukol ang akong left breast. Ang akong biopsy wala nakaingon nga na ako'y breast carcinoma. So ang giingon lang is tanggalon lang ang bukol and it's a fat. So I really prayed hard to God. So ang among isip is ano lang to siya kanang outpatient ko. But then the result was not good. I-declare sa doctor na it's a stage 2B breast cancer. Ma'am, katong panahon nga nahibalaan nimo ang about sa imuhang kondisyon, unsay unang nisulod sa imong huna-huna ug unsa sab ang imuhang mga gibalakan? First is ang akong anak kay was just 9 years old at the time. Kunya naa siya learning disability, so kailangan din niya ang mama na mag-suporta sa iya, will bring him to school, mudala sa iyahang developmental pedya, ana. So kasi full-time mom ko. So pinaka-worry na ako at that time is my son. Paunsa niya i-cope ang akong sitwasyon o ang iyahang sitwasyon. And plus finances. Kay syempre kung cancer patient ka, mo undergo pa og chemotherapy, radiation and other treatments. So finances isa pa na kung paunsa ma-accept sa akong family. Ma'am, katong nagsugod na imuhang mga treatment, unsa ang mga challenges nga imo na sinati, ma'am, ug paunsa sab nimo ni gi-handle? First na cycle sa chemotherapy. Dili siya easy, dili na ko ma-explain kung unsa ang akong gibati, unsang gitabo sa sulod sa akong lawas. And I prayed to God, sa tinuod lang, I prayed to God na kuhaon na lang ko niya. Then I suffered that much. Sa tanang pain, sa tanang. But then early, mga midnight, nakamata ko. I don't know, basta brag na ay nagpukaw sa ako. And then while looking at my husband and my son, I really cried to God na, Lord, give me strength na makasurvive ko ani mga pains, makasurvive ko ani nga treatment because my family, especially my son, really needs me pa. So from there, anak ko, Lord, unta sa second cycle, wala na ko'y maramdaman na pain. And it was true enough na wala din ko'y naramdaman na pain sa second cycle. Ma'am Raquel, katong panahuna, kay kinsa ka nagakuha og kusog nga magpadayon sa imong kadasig sa matag adlaw? First is sa Ginoo, because I know that He is my strength and He will deliver me from all those trials na ako. And of course, my family, ang mga sisters and their families, akong in-law, and akong bana ug akong anak, and even sa akong mga friends who are with me the whole time, from day one until now, naa sila sa ako. I still thank them kay they encourage me to go on with my life, to go on with sa akong daily work. Ma'am, sa imong treatment, pila ka katuig una nahimo na nga cancer-free? March 14, 2011, I got operated. And then, ingon sila pag 5 years ka na after sa imong chemo and radiation, ma-declare na ka o survivor. And by God's grace, it's my 9th year this year. Ma'am, unsay mo nahimong reaksyon ingon man sa imong pamilya dihang gideklara na ka nga usa na ka cancer survivor? Pag-declare na cancer survivor ka, still dili ko nagapasagad gihapon because dili man good ang cancer man good is a silent case na dili ka kabalo ug balik pa siya o dili so anak pa. So dili ka kailangan magpasagad sa imong life even though you were declared na free from cancer ka. So dapat kung unsa tong life na imuhang nasugdan
sa while sa imong treatment, imo siyang padayon. And dito na ako siya na-realize na if we need rest, we need mo rest kita. If we need to sleep, we sleep anak ba kay at natong body tinuod jud siya na maningil siya pag-abot sa panahon. And that I realize na pagkasakit na ako na abusado ka dito sa ako akay. Alright, daghang salamat Ma'am Raquel sa pag-share sa mong istorya sa Tumaka Puso Mindanawan nga kakuhaan gayud og inspirasyon. Amping pirmi, Ma'am. Salamat Sir Argel. God bless. Keep safe. Say nakurat ug nakabati man og mga kabalaka kaniadto si Raquel Alinsub diyang na-diagnose siya nga dunay breast cancer. Apan pinaagi siyang hugot nga pagsalig sa Ginoo ug suporta sa iyang family ug friends, nakaya niya ang tanang pagsulay ug kaluy-an. Usa na siya karon ka cancer survivor. Butang nga iyang gipasalamatan pag-ayo. Samtang Jill, gikonsidera ni Police Brigadier General Rolando Anduyan ang Marawi Siege ang pinakadakong engkwentro sa iyang professional career isip pulis. Diin nasukod ang iyang katakos og leadership skills aron masalba ang mga gipang hostage. Pinagi sa pagtinabangay sa mga tropa, ingon man sa mga komunidad, nagmalampuson sila. Samtang say sa laing bahin, mas nahimong hands-on ma'am. Karong naka-quarantine kita, si Kapusong Joanna Maritan sa pag-atiman sa iyang anak. Sanglit, mas dako na ang ilang higayong magka-banding. Unta na inspire og nakakaton kamo mga kapuso sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Isabel Allende nga we don't even know how strong we are until we are forced to bring that hidden strength forward. Haom sa tong episode karong adlaw. See you tomorrow mga kapuso, alas 8 gihapon sa buntag. Dinhilang sa inyong Morning Kabanding, ang At Home with GMA Regional TV. Makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayo kalimot mga kapuso ha, mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Kinisab si Argel Relator. Buong puso para sa kapuso.